karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Og kini Kahilas na mong mga insulto na ako. Lodi, Lodi, Lod. Ma, Tambal. Ang iyong tambal, dali tambal. Ma, sorry ma, sorry. Kuha ang iyong tambal. Sandali, Ilbi. Lodi, oy, Lodi. Sama ka? Sa ka ba, oy? Ma, sorry ma. Bawa na siya tambal. Dado na lang natin sa ospital. Tama na yun pa. Lodi. Wa na siya tambal pa. Pa. Aga ka na si Ilbi, ha? So, ano kong pisit ang ikitik. Pasandi lang ni mo, sandi ka. Pasalito na kong ikitik. Ma. Agay, oy. Aray. Lod. Ay. Sama, dadong ka na mag-ospital. Ha? Mapatay man di ay mo na ako. Inyo ko kitabangan. Sorry naman. Sorry. Nagkalitan na sa kong nahibawan. Sabta lang ko, ma. Pansya na lang ko ninyo, Min. Elvira. Pansya na lang ko ninyo. Oo. Tubig. Hadagi ko ko. Ilbira. Ma. Lodi. Oy, kung laing ganyan dibati ni mo, ato na sa ospital, may na matiman ka maayon dito. May korta mo ka diha. Gamiton taon na. Dara, oh. Inom dayon. Pero ay lagdagan na habasig matukan ka. Dara, oh. Gamay lang. Sorry na, ma. Sorry kaayo. Unsa naman ang pamati ni mo, ma? Kay kung kutas kihapon, magpa-ospital na lang ta. Naiubos ka ko ninyo. Ay, Lodi. Naguan agad. Igo na lang, good ma. Gusto na. Sorry na pa. Dili man sa tingali tungil adang akong gibuhat. Ngawa ko ihatag niyang kwarta. Diya pa ko sa pagduda nga nagbinuang si Brian. Unya, yano lang kumuhatag niya. Kabulahan niya, no? Buangan siya. Ma, wa magbinuang si Brian. Kung wa man siya mauli, dito makatog sa ilang ingkoy. Sa iyang kumpare ba ni Ilona? Nagasulti mis telepon, ma. Gitawagan ako. Ug wa magbinuang si Brian, ma. Badlungon gapon siya, eh. Way pag-atiman siya mga anak. Nagsalig lang niya ako, niya sa papa ni mo, o niya asag ka. Kung butan pa unta siya, maguna-una siya pagpauli, gikan siya trabaho. Nahitabo ng tanan, Lodi. Pasilo lang na to, Brian. Yan, saman. Okay na ka diha. Okay na ba ka, ma? Mihangos lang kaganiha tungod sa imong kasuko. Okay sa may dili masuko. Kaysa dili may ubos. Murag gisayunan nagmuna ako da. Kalimtan na lang to nato, Lodi. Uy, no, siya baka. Uy, pasensya na lang gani. O, saman, siguro na ka. Hindi na lang to, pa-check up. Di ka mo, di yun, ugmintin siyang tambal. Taon-taon naman na siya nga, wa mo tumar pa. Wa naman na siya tambal. Gitanaw na ako ng medicine cabinet. Kay dili sabay ako gustong mawadan og tambal ang mga bata. Para sa ubo ba, ingon man sa sipon og ilanat. Kana lang madali na to gamit ko. Mga syrup na para sa mga bata. Mahuna-hunaon kay sa mga pag-umang ko ni Elvira. Pero si Brian, hay, hapit na lang mauli. Mabuutan na si Brian. Naa pa lang niyang kay ubos sa gibuhat ni Ilona nga wa magpahibaw siyang paglarka. Na, hiubos ko taon tatot. Gusto siyang itangke lang permis Ilona. Aron sigihag tabikong, sigihag paanak. Mama, uy. Oh. Waman ko na siya, kuan good ambitions kinabuhi. Ego na niya nga makakaon sa katulog sa kadlaw. Wa lang tawa kung mapaigo baki ang kita niya pagpatunga sa mga bata.
Wa siya nang hunahuna oy. Husto-husto na, Luli. Igo na. Pahuay na na. Kinom sa gugag bigot. High blood ka. Yung sa may pong niyang nahibaw naman ka siya. Kasi nagsulti niya. Sinang Ilyang. Utros sa ng babayhana. May pagwan ako hatagig bayada. Unya lagi yung sa pong Brian. Wa man magtingog, ma. Nagpakahilom lang. Pero gabi nakasabot mis papa nga murag may gusto siyang isulti. Wa lang jud makahimo. Kay gabi gikan sa trabaho. Dito man siya manihapon sa karinderya ni nang Ilyang. Tunol ko kwarta niya. Aw, mutunol ko kung muduol siya nako. Dili kay ihatag ko niya ang tanang gipadang Ilona. Nakuhaan naman sa gani na. Namayad ko sa mga utang ko. Lode, ayaw nag-usba nga limda ni Mas Brian, ha? Siya pada sa itong anak. Total, mangayo ka niya, di ako mutuo nga, di na muhatag ni mo, hatag na. Ayaw ko but di amin, oy. Kaya wa man sana ko pasagdi ba? Nuo ko magpasagad og gasto ng kwarta, ha? Kabayad data sa itong mga utang. Tanan god. Nya, balik magkagpanugal. Ha? Pilan pag inom. Aday, di mo na pirmi. Lingaw-lingaw naman sa nang ako. Ako sa nang kalipay, oy. Kag ni ako din isbay, magtungok lang ko. Pasagdi ko ninyo, ha? Kung kay gusto kong ma-enjoy samtang buhi pa ko. Enjoy. Pagkisultihan ko lang ko niya si Brian, anak. Pasabtura ko siya. Makapahiubos ba gyud siyang bahin pa. Banagod siya. Unya si mama may modawat sa kwarta. Ang maayo ini, day Ilbe, nga makiksulti ka sa manghod ni mo. Ug magpada siya usab, ikanay padadaan. Ingon lang ana Ilbe. Pero madawat yun ni Brian, ang ipadang ni Luna. Gimingaw na gid ko sa mga bata. Ug ni Brian. Di ko lalim nga malayo sa pamilya. Ang kamanghuran, pila palang kabuan diyang bibiya ko. Mingaw na gid kaayo ko nila. Unyang gabi, una ko mapahuay. Manawag ko nila. Gusto kong ikasulti si Brian. Huwag sa pagkiksulti na ako. Huwag pamawa ang iyang kahipupos. Salamat. Break time na. Magpapahuway ko. May isa ka oras ka mapahuway ko. Lain ako lawas. Adto ko sa mong kwarter. Relax ko na akong kulingon, be. Sakit ako, oh. Oh, uy. Nga may nagilak. Kisa man na. Oh. Oh, Dorin? Nga nang nagilak ka? Walang Brian. Kasi wagod. Mihila ka lang og way hinungdan. Gusto na akong mamatay. Oh, Mauwaw na kaayo ko. Mahalo ko nga may bawa nila nga akong kahimtang. ha? Nga naman, unsa may problema? Sulti ko ko. Basi may katabang ko. Mabdus ko, Brian. Dakong ninyo si Romel. Gilindan ko niya nga pamilyado siya. Kalamig yung ihi ko, Brian. Oh, Dorin, ayaw. Ay, nagbuhata. Masabot ka na ko yung problema, ana. Di na mo isulbad sa imong kahimtang karon. Tuwi ko. Ang saon kong sulti sa akong ginikanan. Naibaw ko nga dili sila magkadawat nining nahitabo ron ako. Ikauwaw ko nila. Mauhusat ko sa mga tao. Respetado ang among pamilya, Brian. Gusto na kong mamatay na lang. Dorin. Break time pa man mo, ma'am. May pahuay lang tingali una na si Brian. Tuwa na ito sa among quarter. Ato lang, ma'am. Asa na dapita? Kanang kuan nang subaya lang ang dapita, ma'am. Ano agianan ng dapita. Nya liko sa wa. Nara diha. Ay, salamat tong ha. Importante lang kayo nga kung tuyo niya. Igsuon ko sa iyang asawa. Sige, salamat. Mao ni gitudlo sa akong ipangutana. Natod si Brian. May kaubang babae nga naghilak. Ito na, makadautas gisabag ni mo. O sa ipasabot ning akong nakita. Dili sila magkadawat nining akong kahimtang nga
Kuno sila rang duhang ni aning napita. Ginoo ko. Dili tinuod ning ako dapati. Dili. Sultihan ko kaha sila si mama. Dili ko mahimutan sa kung hibawan. Wa ko magdahom nga makahimo ni ini si Brian. Og tingali, katong giingon ni Ingoy nako nga dito makatog si Brian sa ila. Dili to tinuod. Mitabang yun siya glimod sa binuhatan ni Brian. Namakak siya. Kinig yung mga laki magtinabunay yun ni silang mga binuhatan. Kaluoy na sa ko igsuon. Kamakaluluoy ni Ilona. Sige, Lagring. Tubag ako, Brian. Please. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try Ito your yung call. itingalan niya nga dili mo tubag na ako. Brian, nga nung dili mo ka mo sabot. Nga naman. Kapilan si Manawag. Ug ako tutubag ka. Gisakitan ko iruna. Ang tinuod gimingaw na kay ko di mo. Gusto ko mabati ang imong tingog. Pero ni apa ang gibati ko kay ubos. Gisakitan kay ko sa imong gibuhat na ko iruna. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!